Hangyo ko ang tanan sa pagtindog para sa aking pag-ampo. Ginoo, salamat kaayo karong buntaga. Amen. Maayong buntag mga bata. Ako galing si Teacher Don. Karon i-check nato ang atong attendance. Kinsa man ang wala diri sa klase, ayo kay ari kabutanan. Mahitungod sa unsa gani ang atong gisgutan sa Filipino kagahapon. Na ako'y basahon nga teksto, kay ihatag ninyo ang inyong hinuha o inyong maingon mahitungod sa aton nga basahon. Okay ba? Mga paagi sa matag ulan. Sa baryo sa Marakya, nag-ulan naman. Kada moabot sa buwan sa Marso, ug tig-ulan gyud diri. Adunay mga paagi aron malikayan ang sakit kung mag-ulan. Sa dili pa mogawa sa balay, pagdala og raincoat or payong para maprotektahan ang imong kaugalingon sa ulan ug dili ka mabasa. Samtang nag-uwan, ayaw og pagpabasa aron dili masakit. Unya inom og daghang tubig para dili masakit. Unsa inyong masulti human nabasa ang teksto? Maayo. Unsa himuon bago maulan? Unsa ang himuon o unsa himuon kung matapos na ang ulan? Maayo. Subong, unsa imong mahuna-huna sa atong gihisgutan? Maayo. Ang atong hisgutan karong buntaga mao ang paghatag og kaugalingong hinuha bago, samtang ug pagkatapos. Unsa kaya ang hinuha? Maayo. Amo ni siya ang pagtagna or ang hinuha kay isa ka panagna or pangampas sa kawalay kasiguraduhan ug ang usa ka panghitabo nga di sigurado. Unsa gani ang hinuha? Mga opinyon o panagna. Maayo. Ang hinuha kay isa ka panagna or pangagpas sa kawalay kasiguraduhan ug ang usa ka panghitabo nga di sigurado. Unsa gani ang hinuha? Maayo. Amo ni ang mga opinyon o panagna. Busa dili ta totoo sa mga hungihong nga walay kasiguraduhan. Unsa man aton ang buhaton? Very good. Siguraduhon nga husto ang mga hinuha. Pipila ka mga pulo nga gigamit sa paghatag sa kaugalingong hinuha mao ang first or una, basin. Example, basin wala siya makaabot sa among pagkita. O ikaduha, lagmit. Ang pagsaka sa presyo sa petrolyo lagmit mutaas usab ang pritahan. Ikatulo, tingali. Luya ni si Jessa nasa kitan tingali. Ano gani ang tatlo pipila ka mga pulo nga ginagamit sa paghatag sa kaugalingong hinuha? Una, basin, lagmit, ug ang Hinumdumi sa dili pa nato ipakaylap ang maong butang o balita, kinahanglan una natong susihon kung kini tuod o dili. Para sa atong aktibidad o kagawasan, linyahi ang mga hinuha sa matag numero. Maayo. Para sa atong bulahaton or assignment, maghimo og mga sentence gamit ang mga hinuha.